Gobernador Pamela Baray 4 midipinsa nga no mo paigayon pagbalik og festival nga susama sa Pasigarbo sa Sugbo. Kaniadto gipasugdahan ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia mga kaigsunan. Detalye sa report sa Nato gini pinagi sa pagpamati ni Katropa Grigi Magdanaro. Live report. Yes, di pa rin karon ni Governor Pamela Pambal 4 nga wa siya lang intensyon sa kini karong pagpahigayon o plano nga pagpahigayon o lain nga festival karong mabot buwan sa Agosto isip kamay usab sa founding anniversary sa probinsya Sugbo. Di pa rin 4 nga siyang paglingkod isip gobernador sa probinsya Sugbo, wa siya mubutyag og musulti nga di siya ganahan nining nasgutan nga mga festival nga pagpakita sa heritage o kultura sa mga local government unit kon LGU apan ang iya lang nga gialmahan matud pa atol siya paglingkod mo gyud ang gasto kalabot niini di iyahang nasuta nga maabot sa 300 million pesos ang kini karong gasto nining nasgutan nga mga pagpahigayon sa Pasigarbo Sugbo hinungdan nga karon human nga doon ay mga creative team nga matod pa miduol nga to kaniya nga pahigayon og festival apan dili nga nakabungga o nga na dako wa siya mahimo kun dili tugutan kini gumikan kay siya ganahan usab ning diskutan nga mga inani nga kalihukan apan dili nga na kanako og gasto di parehas niya nga kuno galing ni mahinayon ang giniskutan nga festival ni pahigayon karong buwan sa Agosto gamay ra gyud nga contingent ang posibleng papilon kalabot ini diin mo kabat lang ngadto sa napo o 15 ka mga contingent o nya wa kay gasto ang Kapitolyo gumikan kay ang kining ilang pilion mo man ang mga kampiyon sa miaging mga festival usab sa nagkanayang mga lugar diri mismo sa probinsya Sugbo. Iya sa gibutyag nga siya korona po pagpahigayon niini gumikan kay siya na kapantay niya itong minabayang tuig atol siya unang termino sa pagkagobernador sa probinsya Sugbo nga nagtutlanay ang mga LGU sa mga kalungsuran kung kinsa ang magpresentar sa probinsya Sugbo sa maabot nga sinulog kinungdad nga pinag-usab diniliskutan ng pahigayon sa festival makabaw na siya o yun man ang probinsya Sugbo kinsa ang ilahang nga itap isip mo yung presentar sa probinsya Sugbo ngadto sa sinulog sa tuig 2027. Sa ato may katropa diha nga nagkalubog og nagkarapang pananaw inom karon nay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mapektar sa itong mga mata aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas kinang katropa Gregi Magdaro XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.